Kanunay na itong madungog ang mga pulong nga walay pagbasol nga maguna. Pero kung imong sabton karong panahon na, may mga pagbasol na nga naguna. Sama sa mga experiences sa atong mga kaigsunan nga nagpadangat na sa ilang mga pagbasol para makuhaan og leksyon sa uban. Pero ang uban, imbis nga makat-on, buhaton man gihapon na nila. Buhaton mismo, haron matagamtaman nila. Unya, magbasol gihapon. Mga ka-dear friends, kininausap inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe and welcome sa itong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Just in case kung wala pa mo makasubscribe o kung bago pa lang mo nini itong channel, ang inyong pag-subscribe, dako na kanintabang para mapalambo pa na ito pag-ayo nga ito ang channel. Dagan na itong mga kaigsunan nga nalingaw na, nga naala ni Muyo sa laing manasod unya sa mga OFWs nato nga buhaton sa nilang kauban dito para di kay sila mingawon diri sa Pilipinas. Daghang salamat og padaylan gyapon mo pag-spread sa ato ang YouTube channel para mas mudagan pa nga ato mga subscribers. Sa mga nangita sa daan nga mga istorya inyo sa makaplagan sa Katabi with Ate Gems. And of course, subscribe and click the notification button also. Kung ginahanap mo nga magpada sa inyong suwat, ipadangat lang kana. Ipadala sa papajoesuperb@gmail.com o i-check ninyo ang video description below para makuha agad ninyo ang kumpleto nga address. O hinaot pa nga sa matag istorya nga itong idalit niya kaninyo, makahatag inyong leksyon, inspirasyon, motivation, ug uban pa nga positibo nga inyohang ma-adapt para sa inyong mga kinabuhi. So dito maglangay o ganyan ang suwat tampo nga pinadaan ni Jennifer nga naguluhan og ulahin na nga nakamata. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Mayong adlaw nimo Papa Joe o sa tanan ng mga viewers nimo sa mga YouTube channel. Ako din si Jennifer, 47 years old na, usa ka inahan sa duha ka mga anak, si Ana o si Alexander. Ako nataguon ang lugar kung asa ko nagpuyo for privacy reason. Taw-taw na sad ko nga nakasubscribe sa imong YouTube channel. Ug usasad ko sa mga mo-comment dito. Na shoutout na gani ko nimo Papa Joe. Gisulat ko ni nga sulat dili aron nga mangayo og simpatiya, kundi aron ipaambit ang akong kamatuoran ug makuhaan usab og leksyon sa kadaghanan nga basin sila nabutahan lang sa sitwasyon unya magmahay na noon sa katapusan. Ang akong pagmahay ug ang leksyon nga gihatag sa kinabuhi nga sobra kasakit kung buto naon kay labi na nga mga dagko na mga bata ang ilang pangutana nahug nga murag ako ang ilahang gibasol. Papa Joe, kung mahimo pa lang na akong ibalik ang oras, buhaton gyud nako. Pero ang kinabuhi dili sama sa mga videos nga pwede ra i-rewind og usbon pagtan-aw. Pasensya na kayo og di maayo pagkahanay ang akong suwat kay sa akong pagsuwat karon nisugod na sad pagtuo ang akong mga luha. Nagkilaila mi sa kumbana o partner na lang kay wa mami makasal niadtong dekada 90. Sa panahon nga uso pa ang mga concert sa mga banda. Wa man sad siya mamakak sa panahon nga mag-date mi. Human mi nagkilaila. Iyang gitugan nako nga naminyo siya sa Mindanao. Diyang na-assign siya dito isip ahente sa usa ka ilimnon nga makahubog. Sa mga nang panagkita, maugyod ni ang igisulti nako. Jennifer,
Buwag naman mi sa akong asawa. Dugay na. Matod pa niya. Unya, nganong di man ka makipag-annulled niya? Ang ako mapangutanan niya nga to, nga puno sa pagduha-duha, Papa Joe. Wala pa ko'y kwarta para anak karon. Pero, ibaw iyod nga, ikaw ra gyud ang akong gusto karon. Iya daw gipakasla ng babae sa huwes tungod sa pagpangangkon nini nga mabdo siya, pero nilabay na lang ang pila ka buwan, waag yun mo dako ang tiyan. Hangtod nga nagkalalis-lalis na sila og naka-decide si Rogelio nga makigbuwag nga to sa iyahang asawa. Nilaya siya, nilarga siya, layo sa Mindanao og niari og Cebu. Instead, nga muli sa Leyte para di na siya makitaan pa sa iyang asawa. Sa tinuod lang, Papa Joe, kabalo ko nga lisod mo sud og relasyon nga komplikado. Pero saon man, nahigugma man ko. Ug sa akong kahimtang kaniadto mas gipili nako ang gugma bisan og di klaro ang padulngan. Maski madungog pa nako sa akong mga kaliwat nga mahugra kog kabit. Wa man ko'y ikasulti nga tukang Rogelio. Maayo siya nga pagkalalaki, matinahuron, labi na sa akong mga ginikanan. Daghan nami og mga damgo ug usa niya na mao nga magpakasal gyud mi pohon. Para namong mga babae, Papa Joe. Usa na sa damgo namo nga makapaso sa simbahan, padung sa altar ug matawag gyud nga legal wife. Maayo ang dagan sa mong relasyon. Hangtod nga naka-decide mi nga magtipon na lang para minus gastos sa among abang. Nananghid mi sa akong mga ginikanan o sa iyahasan nga mga ginikanan. Wa man sila nakitang hinungdan nga didan mi kay maayo man nga tao si Rogelio og provider pod. Gawas lang nga kasado siya. Hangtod nga naka-decide mi nga mapalit og lote og balay since tinigom na nami tinigom nga gamay. Matod pa niya nga mas unahon na namo ang among kapuy-an para sa among pamilya puhon. Usa sad sa nakaingon ko ato nga panahon nga okay ra madugay gamay kay daghan man sad gani diha nga gikasal pero wa sad magdugay. So far okay ang among pagpuyo, Papa Joe. Wa man sa may problema sa kani asawa ni Rogelio. So far, Papa Joe, kay may pamilya na sab ang babae sa lain ug nanasay mga anak. Pero mao gina sa papel, kasado gyapon siya. Sus, kung makadaog og loto, mapagan siya. Pag-abot sa mga unang anak nga si Ana ug sunod si Alexander, nahimong mas komplikado ang tanan. Nagpabilin ko sa relasyon dili tungod kay perpekto si Rogelio, kundi tungod na lang sad sa among mga anak. Sukad nga na nami anak, sige namig away. Nga naman good nga, di ko di mo pakaslan. Akong perming pangutana nga to niya. Jennifer, gusto ko. Pero wa ko'y mahimo sa sitwasyon. Tubag pa niya, Papa Joe. Usahay kapoy na kayo ang tingog, pero ako lang yung kuliton para matagbaw gyud ko sa tubag. Pero para nako, dili igo ang iyang mga rason. Nagsugod na ang akong insecurities. Murag permi na ko magduda niya. Murag dili ko lehitimo. Murag gitago-tago ra ko maski sa mata sa mga tao. Ako gyud ang matawag na asawa. Bisan ubutan siya nga amahan og provider, mas nakita nako ang iyang kakuwang. Oh, late na sa kanauli. Asam kagikan? Singgit ko pa nga to niya usa ka gabi niadto. Nag-overtime ko para natay extra tuition para kang Ana. Tubag pa niya nga puno sa kakapoy. Puro na lang karason. Sa tinuod lang, Papa Joe, dili siya perpekto. Apan, di mas ako perpekto. Pero mas gipadako gyud nako ang iyang sayop kaysa iyang mga sakripisyo nga gibuhat diri kanamo. Sa paglabay sa mga tuig nagkaedad nami, nawa na ang kilig, nawa ng panaghinigugmaay nga puno sa pag-amping. Ang nahabilin, mga reklamo na ako nga tuniya. Nga siya nilang pirmi ang ako makita ug sa akong edad ug kakapoy murag siya ang akong pahungawan pirmi. Kapoy na kayong kinabuhi ay. Kapoy na si trabaho diri sa balay. Ambot wala ko kasabot. Wa na jud ko kasabot sa kong kagalingon. Mao ni pirmi na akong isulti ngadto kang Rogelio, Papa Joe. Unsam di kuwang na ko nimo, Jennifer?
Usahay mangutana siya nako. May ganita kay gigrasyan tas Ginoo. Tinuod wa ta makasal. Pero nasayod ang Dios sa ato ang tinguha. Sa atong pagbati. Mao nga padayon pag suod ang grasya di sa atoa. Ayaw sige reklamo. Kay di biya tanan karon naka-experience og gamay nga kahayahay sa kinabuhi nga imo natagamtaman karon. Matod pa niya nako. Ay da, ambot ni Rogelio eh. Mas nakatutok jud ko sa pagatimana sa mga bata, Papa Joe. Kung sila akong katubang na ay time nga masuko, normal lang isip inahan. Pero mas gaan nga akong mood ngadto nila. Kami na sa mga bata ang magkasinabot. Sa una-una, sakto man. Sila man ang importante. Pero wa ko kabalo nga samtang akong gipuno sa gugma ang akong mga anak. Ako sad giminusan og gugma ang akong bana. Di na gani mi magtapadugtog. Murag saputon ko kay nagsagol na ang mga sintomas sa akong menopausal nga irritable kay ko. Pero nisabot na siya nako. Pero ako ang wa na mo sabot sa iyahang panginahanglan. Mainsultuhan ako siya sa iyang itsura, sa iyang panamit, sa iyang baho, nga murag yun ko og nanga. Pero kung wasad siya kay mawori ko. Mingaon sa kunya baya. Mangita ko niya og nasayod ko nga tarong siya og wasad siya mangita og lain. Maski wa na ko makahatag og kalipay niya, maski sa paglitok na malanggani og I love you niya. Sa una daw, so wala pa mi anak, why kadalihok mag I love you ko niya. Mao siguro ang iyang namingawan nako. Si Rogelio maski unsaon na kog daot, mutabang gyapon. Matod sa mga bata, mupalit sa mga pinahalanon, mukaon nga hilom bisan og puro reklamo ang akong gisulti niya. Hinon sa pagkaon, inandaman man ako siya. Kay naman sad ang mga bata sa una. Sa wala pa sila, maminyo, Papa Joe. Usa ka gabi iningon siya nga, Jennifer, mura naman ako border dari sa balayo eh. Murag kwarta naman akong silbi din ninyo. Wa ako mutubag. Sud sa kong nahuna, nasuko ko. Nakaingon ko nga, kung di ka ganahan, pwede rin yung kamulakaw. Kauin mo eh, tiguanga ka. Tubag ko pa, nga walay pagunahuna, taklesa, nga pagkasulti, Papa Joe. Wa magunahuna, kung nagkasakit pa o sa katao, o unsa. Kana nga mga pulong, Papa Joe, hangtod karon magbalik-balik sa akong huna-huna. Usa ka buntag, grabe ang panang-away. Kapoy na ko, Jennifer, ha? Murag wa na kay respeto na ako. Singgit pa niya nako. Respetuhon ti ka? Unsa may ipanghambog nimo nako nga wa man gani ka kapakasal nako? Pila ka tuig na taan ni. Wa ba ko'y nabuhat nga sakto para nimo? Puro ka kuwang. Nahilom siya, Papa Joe. Nakita nako sa iyang mga mata ang kasakit nga wa nako tagda. Di na siya pare sa una nga mukumbati og mupatol gyud sa mong away og lalis. Siguro sakto ka. Basin mas maayo nga magbuwag na lang ta. Nagko na bitaw ang mga bata. Nakurat ko, pero gitago lang nako ang akong kahadlok. Sige, kung mao na mong gusto, mga tiguwang na tanoy, ay sige nilas diha. Hilas-hilas ka lang, kauay nimo eh. Kung sa gusto nimo, karinyo ko nimo, nga nanakit na magani kong lawas sa sigig trabaho ng balaya. Wala siya dito by Papa Joe. Wasa ko masayod og nganong lahi na sad siya karon. So una, ako Papa Joe mangayod og sorry niya kung nakapasakit ko. Pero karon, wasa ko masayod nganong saputon kay ko sa iyaha. Nilakaw siya padung sa trabaho. Blanco ang yang naong, blanco yang nahuna. Makita masad nako sa iyang mga mata. Ngalayo kayo ang pananaw. Dayon, nigawas og nikuha sa iyang motor. Wow, kabalog mo na dito ang among katapusang lalis, Papa Joe. Pagkahapon niya na, nakadawat ko tawag. Ma'am, may hapon, kaila ka ni Rogelio? Matod pa sa pikas linya. Dito bagpo ko nga, bana na nako, nga naman. Ma'am, kanang kakuan ma'am ha, kakalit ma'am ha. Nadisgrasya ra ba siya? Nabanggaan ng iyahang motor. I-admit siya karon sa ospital. Papa Joe, murag na ngit-ngit ang akong kalibutan sa akong nadungog sa mong tawag.
Wa ko'y laing nahunonaan, kundi ang akong gisulti niya nitong oras nga napa siya. Nagilty ko og kalit, Papa Joe. Dito pa ni sink in sa kunahuna nga ako ang hinungdan kay wa siya sa tarong nga pangunahuna tungod sa among away. Wa ko maglangay og niadto dayon ko sa ospital, kundiin siya gidala. Sa ospital, nakita na ko siya nga naghigda. Puno sa tubo, wa na mulihok. Rogelio, malihog pagmata. Pasaylo ako. Hilak na ko, Papa Joe, samtang kakupot sa iyang mga kamot. Ang doktor na niingon rin kanako nga, Mrs. na komatos dahil siya, si Mr. Unya, kritikal ang kahimtang. Sunod sa kasemana, Papa Joe, adlaw-adlaw ko nga naa sa ospital. Hasta akong mga anak, matod pa ni Ana nga, pa, mata na. Pa, panggaon dito kag maayo, basta mo bangon lang ka. Matod pasad ni Alexander. Ako, nagsige lang og dangoy-ngoy og hilak ngadto sa iyang kiliran. Nangaji ko nga, Lord, palihog ihatag na nako ang tanan. O ihatag nako ang tanan, mausab lang ko. Mahimo ko mayang asawa ug respeto nako. Mupangga ko pag-usab ngadto kaniya ug gigunita nako ang iyang mga kamot, Papa Joe. Rogelio, kung makadungog pa ka, pasaylo ako, sayop ko. Wa na ko nakita ang imong kaayo diri kanamo. Nang ako rin nakita ang imo rin mga pagkuwang. Palihog ayaw ko biyae. Pero hilom na siya, Papa Joe. Pero klaro kayo, ang usa ka lusok nga luha nga niagas sa wala niya nga mata. Usa ka gabi ningon na yun ang doktor nga gibuhat na gyud namo tanan, Mrs. Andama lang gyud ang inyong mga kagalingon. Ug paghuman sa semana kapin nga paghulat, gibawian siya sa kinabuhi, Papa Joe. Samot, wa na ko makasabot sa akong kaugalingon. Nag-awas-awas ang akong pagbasol nga wa ko masayod. Anong kalit ko nga gibutaan. Ug wa na ko makit-i ang balor niya. Samtang buhi pa. Sa lubong, nagtanaw ko siyang lungon. Nga naman, nga ulahi naman ka na ko. Ganong ulahi naman kay ko nakamata. Pangutana ko pa sa akong kagalingon. Pero dili na mapukaw sa luha ang patayng lawas ni Rogelio, Papa Joe. Siguro kung nasayod pa ang tanan namong mga kailas sa tinudanay namong sitwasyon niya itong buhi pa siya. Siguro karon na puno na siguro ko sa tulisok o pagbasol nga tungod ka nako, mao namatay si Rogelio. O sa tinod lang, ang kunon ko, ako gyud ang hinungdan. O, disgrasya siguro to, nga namagan siya og sakyanan. Pero kung naa pa siya siguro sa saktong pangunahuna, siguro makalikay siya. Siguro di siya magrabihan o siguro buhi pa siya. Uban, namo, Papa Joe. Niuli ko sa balay. Wala na siya. Ang lingkuranan ngayong lingkuran pirmi, bakante na. Ang plato ngayong gamiton, wala na mo gamit. Sa kalit, namatigdan nako ang iyang mga sakripisyo, ang iyang kamaayo, ang iyang gibuhat, ang iyang value, Papa Joe. Ang overtime, ang pag-antos sa akong mga batasan o sulti niya, ang iyang pagpabilin diri kanako, bisan pirmi ko nga mangita og bikil niya. Pero wala na, ulahin na ang tanan. Usa ka gabi, nakita nako ang iyang daang wallet, so nini napay litrato na munduha o sa mga bata. Sa likod sa litrato, napadyoy nakasuhat nga dedication. Maski dili ko perpekto nga pagkabana, buhaton ako ang tanan para sa akong pamilya. Dito, Papa Joe, murag ni buto ang akong dughan sa kasakit. Wa na ko'y laing mabuhat pa, kundi ang pagdangoy-ngoy sa paghilak. Papa Joe, kung mabasa ninyo sa imong programa, gusto ko nga ipabot sa tanang mga asawa nga ayaw hulatan ninyo nga mawa ang inyong bana. O sa mga bana, ayaw huwatan ninyo nga mawa ang inyong asawa. Una ninyo ma-appreciate ang iyahang value. Ang insecurities nako mao'y nakapatay sa among kalinaw. Ang akong mga reklamo mao'y nakapahilom sa iyahang gugma. Dili tuod perpekto si Rogelio, pero dili man sa ko perpekto. Ang kalainan lang, siya nagpabilin nga nahigugman nako.
Ako, nagsigi o pangita og sayop ngadto niya. Kung pwede palang unta na ako masultihan siya karon, ako siya ingnon Papa Joe nga, Rogelio, salamat sa tanan. Pasaylo ako. Gihigugmati ka. Maski wa na ko naipakita nimo sa hustong paagi. Karon ako na lang usa. Kay may mga pamilya naman si Ana o si Alexander. Mas lisod, Papa Joe. Kay wa na ang tao nga pirmi na kong giingnan nga kuwang. Karon nakasabot ko nga di ay kwarta ang pinakadako nga ginahanglan sa pamilya. Dili sa titulo sa kaminyoon, kundi respeto, pag-appreciate ug pagdasig sa usag-usa. Usahay maglingkod ko sa miranda sa mambalay nga murag madungog nako iyang tingog nga moingon nga, Jennifer, okay ra ko diri. Ang pingi imong kaugalingon. Mutubag sa ko Papa Joe sa kahanginan nga, pasaylo ako Rogelio ha. Hulat lang kay magkita ra tapuhon. Papa Joe, salamat sa paghatag og higayon nga mabasa kini. Kung adunay makadungog nga pareho nako nga nagkabugnaw na ang pagbati sa ilang kapikas, palihog istorya mo. Pasalamatin niyo sila, dasigan niyo sila, kay kung mawa na wa na gyud mahimo. Imong magtatampo, Jennifer. Daghang salamat Jennifer no sa imong nindot nga istorya o klaro kayo nga makuhaan gyud ning pagtulunan sa atong mga kaigsunan labi na sa mga minyo diha nga naa ni ining sitwasyon karon nga sa pagsugod pa lang gitukod ang ilang pamilya nga puno sa gugma pero nagkanamanam og kahupas ang gugma tungod sa trials, sa mga problema, sama sa imuha, insecurities ug uban pa. Di magyud nato na malikayan. Siguro tungod kay wala pa mo makasal, wa sa mo maagi og mga panumpa, wa sa mo seminar, o siya na seminar, mo nakabaw siya nga usay dagan sa kaminyoon pero ikaw dagang ulay so wa ka makaagian ng mga prikana. Wa ka makaagian ng usa ka meaningful ang pagsulti nga till death do us part, for better or for worse. Sa worst part, ni give up dayon ka. Tungod kay nakita nimo ang wa nimo mauyoning ngadto niya. But again, siguro mo nigingon nga ningon ta nga way pagbasol nga maguna. Sa imong sitwasyon, doon na pagbasol. So sa mga dili ginahan magbasol unya nakabuhat og susama nini nga sitwasyon, siguro mo ray panahon nga usbo na ninyo ang dagan sa inyong kaminyoon. Mag-inistoryanay mo. Kung wa mo'y madulan, labi na og kasado gid mo, duol mo sa inyong mga ginikanan. Kung di mo kaya magpa-marriage counseling, asa man dayto ang inyong mga nagluhod ninyo sa kasal. Sila ang makatabang ninyo nga makamaymay ninyo kay usahay alaing tao ang makakita sa mga butang nga angay na itong buhaton. Kay usahay tungod sa atong kalagot, mabuta kita sa kapungot. So daghang salamat kaninyong tanan sa inyong pakiguban diri sa atong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Ay mo kalimot mag-subscribe. Kini ang inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham.
hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula. Sa mga liham, hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang